Lord, na kami nagatindog nining holy ground. Wa gyud mi mahimo, Lord, kung wala ka. Among gipangayo ang imuhang paglamdag sa among mga panghuna-huna, nga among masabtan ng imong pulong individually, among madawat ang imong pulong uban sa dakong paghigugma. Salamat balan nga Dios nga way malabyan karon. Tagaimig mga buhing mana nga may makatagbaw sa among espirituhanong kinabuhi. Salamat balaan nga Dios among itugyan ang tanan. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Magapanglingkod ta diha sa presensya sa atong Ginoong Hesus. Malipayon ba ang mga taga-dinhi? Amen. Big smile ang mga bisita nato. Okay, praise God. Karon nga taknaw sa nikadako nga pasalamat nga sa Dios. Nasa itong atubangan nga we give thanks to the Lord for we are nothing. We are nothing apart from Him. Nagpasalamat ta nga sa Dios kay wag yun tayo mahimo kung mabulag ta sa Dios. Ayaw gyud mo bulag sa Dios. Kay mo bulag ani ka sa Dios, wag gyud kay mahimo. Mo na dinhi ang kinadak-ang parte diha gyud sa maong chapter is about the fruit bearing, pagpamunga. Kung imong makita diha na ay gitawag makondisyones. Ningon siya kamo mao ang mga sanga o si Jesus maong punuan, si bisan kinsang sanga magpabilin diha sa punuan, makabunga. Pero si bisan kinsang sanga mubuwag diha sa punuan, di gyud makabunga, o ang walay bunga pamutlon. Praise the Lord. Hallelujah. Ang walay bunga, putlon o isalibay. Mao ni ang pinagkagitaw ultimate nga gipangayo sa Dios. Nga gitagaan putag instruction nga kung mamunga ta, hinluan pa. Ang di mamunga, putlon. Correct? Na biblical nga termino gigamit ni Jesus about the condition of fruit bearing. Pagingon pa nga, apart from me, you can do nothing. So, mubulag ta, sigurado yung po-po gid ang bunga. Hallelujah. So, ang way bunga nga sanga, pamutlon, isalibay iskalayo. Praise God. So, kining mong bahina sa kasulatan, maayo ni nga instruction sa individual nga Christian. Gihisgutan niya nga tos mga Christian nga nahasumpay sa punuan. Kung imong tanawon ang original, nga ang magitawag nga maong mga sanga, nga natakdo sa maong gitawag tinuod nga kaluwasan, maura unta ang taga-Israel. Kitang mga hintil, outside sa nation of Israel at Judea, mauna na mga hintil, wa tay labot unta sa kaluwasan. Praise God. Ang mga hintil surrounding sa Israel, sa Judea, mao na mga hintil, wala unta tay labot sa kaluwasan. Pero praise God, kay naay Jesus nga mihatag na to grasya. Ang way grasya na grasyahan. Pag-abot ni Jesus, nga si bisan kinsang mosalig kang Jesus, hallelujah, dili malaglag, kundili makangkon sa kinabuhing dayon. Salamat ni Jesus. Nga kitang way labot, nalabot na sa kaluwasan. Mao na nga dinhi kung imo makita, gitagaan tag instruction dinhi, gitagaan tag pananaon nga kung ang sanga nga di mamunga pamutlon, ingon siya kamo mao ang mga sanga, ingon Jesus ako mao punuan. Mao na nga dinhi kung imong makita naay mga kondisyonis baya. Kondisyonis.
Dili diretso mamunga ka kundi ka katuman sa mga kondisyon. Naa sa Biblia. Kung imong tanawon diha, naatay gitawag og 5 ka kondisyones. Ang sanga nga makapamunga, mao lang tunay contact the living water. Have the spiritual receptivity. Death of the old life. Chastening or pruning. And then abiding in Christ. Natay 5 mo ni 5 na to kagitawag kondisyones sa magapamunga. Atong tanawon ang Psalm chapter 1 verse 3. O sa giingon diha ni Salmista David. Sige. Psalm chapter 1 verse 3. Okay, hallelujah. Kinsa may gisgutan diha? Kung sa gingon niya, mahisama siya unya sa kahoy nga natanom diha sa daplin sa sapa, nga nakahatag siya daghang bunga sa tanang panahon or in season. Sa pag-abot na sa insaktong panahon, muhdala gyud siya bunga ug ang iyang dahon di malayos. Dili malaya, di maluya. Kay bisag unsay iyahang pagabuhaton, siya magmauswagon. Kinsa maning mga tawhana? Ibalik nato sa verse 1, mauning mga tawhana. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked. Number 1 nga gitawag nga makakontak ka sa living water, walking not in the counsel of the ungodly. Ikaw nga believers, ayaw yung pagdawat-dawat sa mga tambag sa mga dili magtotoo. Mangayo kag tambag sa mga taong naa sa Ginoo. Kung anaka kanunay nagdepende sa tambag sa mga dautan, maunay usa ka butang makapawala sa bunga nga angay unta nimo. Number 2, sa verse 1 gihapon. Sa gingon niya, bulahan ng tao nga wa maglakaw diha sa tambag sa mga dautan or stand in the way of sinners. Unsa may iyahang bot ipasabot ikaduha. Kung ikaduha niyang awareness nga tos mga believers mao nga dili siya makig-associate with the sinners. Do not stand in the way of the sinners. Ayaw pagpakig kauban ni anang mga taong mga makasasala. So, kung imong tanaw na diha, ayaw pagpakig-associate any kind of business. Di maayong resulta. Kung unbeliever kanang mga taong mga kawatan, may imong ika-associate nimo, ika-assist nimo sa imong any kinds of businesses or any kind of job. Moabot yung panahon nga ikaw nga believers, dadon yun ka ngadto sa gitawag nga dili maayong trabaho. Mao nang ingon siya, do not associate with the sinners. Kung naaman ninyo nga inyong kaubanan diha, ayaw tuguting sila mo'y mudani mo, ikaw mo'y mudangan ha sa Ginoo. Mao na pinay ti sad to say nga daghang Kristohanon nakig-associate ni ining mga unbeliever mao na hinoy na dala. Wa no na dinhi. Tauna ra. Oh yes. Ikaw nga naa nas punuan. Gusto kang maana kas punuan? Do not associate. Kung nahinay ka na nimo, bring them to the Lord. Ayaw tuguting sila mo'y muda nimo. Mabitaw na yung daghang mga negosyante, nga mga Kristohanon, naagid sila yung Bible study, kaya di sila musugot nga kanang mga trabahante nilang unbeliever, magpabiling unbeliever. Ngawat ganis Judas? Apostolis? Samot na lang. Dadagyon.
Kung imong kaubanan, sige mo ang kaubanan nimo diha sa imong mga trabaho, puros lang ng mga baba nga walay Ginoo. Ayaw tuguting magpabilin sila nga walay Ginoo. Kanang mga tao nga nas kangit-ngit, ayaw tuguting ngiob pas alkitran ilang kaugmaon, ikaw mao man ang kahayag. Isa may mutuon ninyong kamo maong kahayag. Amen. Di gyud ko mutuong ang Kristohanon ngit-ngit pag kaugmaon. Hayag nagkaugmaon. Mao na nga dinhi ingon siya sa third nga awareness diha nga iabuhid nato is nor fellowship with the mockers. Nga dili makig lingkuran. Ayaw pagpakig-fellowship niya ng mga madinautol. Yan ang mga, singalan na sa inyong Bible? Mayubiton. Wailaing mga inistoryahan, mga maritis. Nagapangita og mga di maayo. Naniid og mga isulting makadaot sa uban. Hallelujah. Ayaw mong panumbaling ni anak. Ayaw mo pagpakig-fellowship kanila. Kaya nga naman, ang tao nga dili na ni anak, dili na maglakaw diha sa panambagon sa mga makasasala, ni makig-assist, associate sa mga sinner, ni makig-fellowship sa mga mockery. Sa verse 2, mauning mga tao nga magapamunga, mga tao nga naanay kalipay sa pagtuman sa pulong sa Dios. Amen. Malipayon ba mo sa pagtuman sa pulong sa Ginoo? O napugos lang? Kung imong makita na kadtong mga tao nga dunay kalipay sa pulong sa Ginoo, di na nalayhan maminaw sa mga binutbot. Di na nalayhan maminaw niya ng mga marites, mga marisul. Yes, always consulting and basing to the Bible. Mga tao nga mabungahon, mauning mga taong ang kalipay nila naas pulong sa Dios. Sa ganitong na fellowship sa pulong sa Ginoo, mag-alindasay ilang kalag kay gustong motambong. Pero ang mga marites, motambong maniid, unsay ilang ikasulti, ika-report sa ilahang mga tanawa lagi. Kain ko born again, tanawa lagi. Pero ang mga tao nga nagakalipay sa pulong sa Ginoo, way laing kang madungog, pulong sa atong Ginoo. Hallelujah! Praise the Lord! Mao nang maingon ko sa verse 3, mauni sila. Ingon si Salmista David, mauni sila nga may sama sa kahoy nga natanom diha sa daplin sa sapa. Hallelujah! No, unya kining mga tawhana, panahon nga tingbunga, mamunga gyud bahalag tinghulaw. Hallelujah! Walay rason. Bisag tinghulaw, mamunga ni sila sa maong gitawag season sa tingbunga. Ngano man, dili makasalanta ang hulaw, kay ang iyang gamot nakatigsok dito sa buhing tubig. Stick talk about the Holy Spirit. Mga taong wala na niyan ang mga kahimtanga, kinaiyaha, mauning mga tampil, malipayon yung pulong sa Ginoo, unya kanunay makainom. Hallelujah! Kanunay makainom sa buhing tubig. Kaya nga naman, ang iyang gamot, wala mutugsaw sa ibabaw, aron lang sige paniid. Ang iyang gamot, wala sige dito lakaw-lakaw, aron lang magsipaminaw o kung sa'y maayong balita. Ang ihang gamot, mitugsok dito sa ilalom, miabot niya to preskong nga tubig nga mao ang Holy Spirit. Kung moabot man nga mohulaw, dili siya mag-uga. Mo na magbantay ta kay daghang nga simbahan karon maayo las panagway. Maayo lang sa istorya, sa sulod sa ilang kasing-kasing way gamot. Hallelujah. Wa ka sup-sup. Makita ni mo murag dasig, pero uga na diay ang ilang kinasuluran. Kining mga uga, way laing gibuhat, naniid, unsay sayop. Di yun na maniid, unsay maayo. Basta sayop na gani, kuyanap na yung balita.
Pero maayo, pahilom-hilom. Mao nang mingon ko ninyo, mga igsoon, kung naamay ingon ana, mao nang nag-ugana nga makakahoy. Makita nimo dili makadasig ng ilang makinaiyag kinabuhi. Pero ang mga kahoy nga nakasupsop yun sa tubig dito sa buhing sapa, bisag tinghulaw, ang iyang dahon dili malaya. Madasigon kanunay. Bisag crisis na, hallelujah lang yapon. Bisag unsa kalayo sa dipuri, tuwa lagi hapon. Hallelujah. Amen. Kaya nga naman, ang pagduda ninyo nga baboy, litson mo pangita. Uy, hala, kung litson pa. Ni akaroy taga Pauswagan, Tanggob City. Layo kayo ang ilang igasto. Ipalit na lang naglitson. Wa pa'y bunog. Wa pa'y tunog. Di pa mabasas ulan. Pinunganong mianay man ni sila. Dili tuyo ng inyuhang. Pero mga on ba po nagtagaan po? Oh yes! Ang medyo nga gikinahanglan ang maunggitang tubig. Buhing tubig. Amen. Hallelujah. Kaya sa buhing tubig nga sudlot ang maong kinabuhi. Mao ang Holy Spirit. Nagkinahanglan ng simbahan karon ang nga buhing tubig. Daghang simbahan ron patay na. Nag-uga na. Kaya nga naman, wa nakasuyop sa buhing tubig. Ang ilang nasuyop mo itong mga patayng mga istorya, makapaluyas pagtuo. Praise God. Kalibutan ka sige, anonsyo, sige pagpanghadlok. Hallelujah, ka na-score bolsyo. Di pambutangan nag-ali-ali sa China. Naguban mo hunat-hunat na iko kini, gamay bikil ni Ron. Sinagtahan, gamay bikil. Di pakulbaan na ang maong nasod. Dili lang ang Pilipinas gipakulbaan. Daghana ang Libya gipakuyawan. Yatong milabay ang simana, gilunok ang Libya. 5,000 ang nangalumos. Labaw pas COVID. Hallelujah. Mula nga karon, ang advice kay Salmista David, bulahan ang mga tao nga di na maminaw sa tambag sa lautan. Dili na magtindugan niya ng mga dalan sa mga makasasala. Di na makig-associate. Hallelujah, himog association sa mga unbeliever. Dili na ngay tawag, wala na diha makigpilusip. Ganahan na mo pilusip sa mga believers. Kaya lami man ang sinultihan sa mga Kristohanon, pulong sa Ginoo, mag-awit na sila para sa Ginoo. Amen? Manayaw na, dili na disko, musayaw na para sa Ginoo. Mulukso kaning mga senior, ay lang ninyong sundoga ha, kay di kayo na kalukso, muki ay lang, kay madok ni tugsan mo kuto niya. Awa no senior din he. Oh, praise God. Mauna mga igsuon. Moingon ko niya na ta sa last day. O kayon o istagulon ang tanan bisan pa ang ma-born again churches. Apan mo ingon ko ninyo mga igsuon, be careful. Mangwa ang imuhang kalipay dihas pulong sa Dios. Kay ang mga tao nga samas kahoy nga mabungahon, ang ilang kalipay anaa sa balaod sa Ginoo. Ganahan yun as pulong sino ng mga taong mabungahon. Praise God. Hallelujah. Basta na ang pilusip sa pulong sa Ginoo, gawas lang sa pilusip sa mga simbahan nga wa mo ila kang Kristo. Amen. Be careful po. Naman tayo mga pastor, pananghid po mo sa inyong pastor. Pastor na pilusip, ngigibitan mi dito. Pananghid ni pastor, kay panidana ni pastor, o si Jesus ba na Diyos? Narabay diya nga magdilis Jesus, relihiyon mo ay Diyos. Amen. Mao na nga din salamat sa Diyos, contact the living water. Ayaw tugot mag-uga ka sa imong pagsimba. Panganduya sa sulod nimo nga ang Holy Spirit mutuhop ang imong pagtuo, mukasupsup sa maong tubig. Tubig nga na ay kinabuhi nga mao ang Espiritu Santo.
makasupsop ang imuhang kalag sa pulong nga naay kinabuhi. Mao nang moingon ko ninyo mga igsoon nga ayaw usiki ang inyong panahon. Ang number one, maugyod ang pulong sa Dios. Maunay usa sa ebidensya nga ikaw makabunga, na gani kay kalipay sa pulong sa Ginoo, maunay usas ebidensya, mga tao makasuyop na gyud sa buhing tubig. Pero wa pa kay hilig sa pulong sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Manaman, na usa ka komentarista ingon siya, pila ka gamot diin hang naa diha. Ang sikreto diha, nganong mabuhi o makabunga ang sanga, tungod kay naay gamot. Ang kahoy way gamot. Ang tanom nga way gamot. Inguna po ng simbahan. Ang simbahan nga way gamot, buhi pa sila, pero patay na. Unsa man kuno ang gamot, doon na kuno'y tulo ka gamot. The root of faith, the root of hope, and the root of love. Ang gugma, mugakos sa tanan. Bisan pa ang bato, gakso niya. Ang pagtuo mo, sup-sup mo, tugsok na, ngadtos kinalagmang bahin, mangita asa tong buhing tubig. Praise God. Unsaon ni mo pagpalalom sa pagtuo, ugwa ka magtuon sa pulong sa Ginoo. Praise God. Tuon yun. Tuon yun. Paminaw yun. Basag yun. Hallelujah. Mao na usa sa gitawag diha, usa sa gitawag kondisyones. So, ang gisgutan niya nga ang atong kinabuhi, dili lang pud to mo gitawag nga tulo ka gamot. Kung imong tanawon diri sa about the gift of the Holy Spirit, doon ay tulo ka minor nga gasa. Mao ang speaking in tongues, mao ang interpretation of tongues, o na ang prophecy. Ang prophecy mo palig-on sa simbahan. Ang speaking in tongues mo palig-on sa imong kaugalingon. Ang interpretation of tongues muhubad sa tanang mga speaking in tongues nga di masabtan sa simbahan. Mupalig-on na kunaan ning gasaha sa Holy Spirit. Mao na nga simbahan nagkinahanglan sa Holy Spirit. Ayaw ipadako inyong pangandoy nga unta madato ko. Panganduya nga makadawat unta ko sa Holy Spirit. Praise God. Kay kung magpalabilin tang mangandoy unsaon nga mga pamaagi nga madato ko, makabalay ko gwapong balay, makapundo ko milyon sa bangko, mao na yung mga pangandoy, mawala ka sa katapusan. Inumdumi mo buo natong panahon. Panahon na ron, i-prepare mong kagulingon nga inigbalik sa Ginoo, nakasup-sup ka kanunay sa buhing tubig sa Holy Spirit. Alive na alive! Kay na ay buhing tubig. Ang imong dahon, di gyud malayos bisan pagdaghang kainit sa pagsulay, mudasmag sa imong kinabuhi, pres na pres ang imuhang dahon. Hallelujah. Napayubang mga reference diha, nga ang iyang dahon tambal. Kabasa mo na nga bersikulo? Ang iyang dahon tambal. Yes. Dili makamatay. Oh? Dili lason ang iyang dahon. Tambal. Herbal. Hallelujah. Mao na nga kung imong makita, salamat sa Dios nga nagi-offer pa ang Holy Spirit hantod ron. Na papirgustos Ginoo ipalalom yung pagtuo nga kung ang imong pagtuo na kang Jesus, musalit ka kang Jesus, mutuo ka kang Jesus, makainom ka sa buhing tubig, mabuhi pagbalik ang nahubas nimong paglaom. Mga praise God, wa pa isira ang grasya nga giandam sa Ginoo nato. Mao na gusto pa sa Ginoo nga kita makabunga. Amen. Ikaduha nga kondisyon, dili lang contact the living water. So gikinahanglan gyud nato ang Holy Spirit. No? Praise God. Ikaduha, sa Matthew 13. Matthew 13:23. Sa nag-iingon dihan ni Jesus.
Okay. Unsa na? Ang mga binhi kuno nga nahagbong dito sa tabunok. Mautos silang mamunga 30 kapilo minimum. 60 kapilo, gatusan kapilo maximum. Kinsa man ni sila. Kung imong tanawon diha mauning mga tao nga na pagkamadinawaton, spiritual receptivity. Adunay espirituhanong pagkamadinawaton. Sa mga pulong ihang madungog, madinawaton. Kung imong tanawon diha sa Thompson, na sila joy, excitement. Ini kadungog nila sa pulong sa Ginoo na joy, na excitement, o ilang buhaton, unsay ilang nadungog. Mao nang mamunga sila, 30 kapilo. Tabunok. Mga tabunok, na may upat pa nakaklase nga yuta diha. Na nahagbong sa Daplins Dalan, na nahagbong diha sa Batuon, na nahagbong dito sa Sampiniton. Pero katulad yung nahagbong diha sa tabunok nga yuta, mauray mamunga. Katong nahagbong dito sa Daplins Dalan, itsani mo sa binhi, anak, di yun katurok, kay di kalubong, kay bantok na, inikakita pas mga langgam, tuhikon na itong binhi. Ditanaw nako sa Barclay Commentary Bible, maukununing mga Kristohanon nga bisag kinsa na lang magwawali, nagtamak-tamak silang kasing-kasing, na bantok na ang ilang kasing-kasing sa nakalain-laing mensahe, hangtod mag-imbitar na lang sila ang isingki-singki ang mensahe ilang nadungog. Hingbantok na. Di gyud mo tulok ang binhi. Ang komentary mingon unsa makunoy may tendency pa ba daw nga mabuhi pa ang binhi diha? May tendency pa. Unsa man kuno? Butangi og no trespassing. Alihi ang dalan. Ayaw na pasagding lain-laing mo tunob si mong kasing-kasing hatag og ebanghelyo. Manadaghan klaseng magwawali imong gipaminaw, magkalibog-libog ka, hangtod maglibog na moingon na inong kang murag wa may angay tuuhan ini. Himbantok na imong kasing-kasing. Pero moingon ka, no trespassing. Di na pasudlan. Only Jesus ang imong pasudlon sa imong kasing-kasing. Mao na inig tinguan, mo bantok, mo humok na tong nagbantok nga kasing-kasing. Amen. Up na plow the soil. Daruha through repentance. Amen. O ang napugas kuno diha sa kabatuan. Ang binhing imong ipugas dali na muturok kay dili man mulubong pag-ayo. Pero inigabot na sting init malayos po dayon. Kinsa man kuno ni. Maulo silang naminaw sa pulong sa Ginoo, gilamian. Pero pag-abot na sa maong kainit sa mga pagsulay, nalayos po dayon kay wa man kalubong ang ihang gamot dito sa yuta nga tinuod. May tendency ba na nga makabuga? May tendency ba? Dito daw sa Bohol, ng mga habog na bitaw, ng pansil na ngayuta, wala lagi mabuhi ng mais. Pero sa buhaton nila, hago lagi. Kubkuban na nila, hakutan o yuta. Nga pugsan. Unya lagi, ug mo init, di kalahutay na, kay mabaw raman. Ang ilang buhaton, hagog yun, sigig bisbis. Sigig bisbis. Pero abini mo ang mga taga-Bohol na bukid, makabunga lang yung kumagko ang mais, malipay na sila. Basta na ay bunga. Hallelujah! Basta na ay bunga. Ang Diyos sa langit, bahalag gamay nga bunga, basta na ay bunga. Kaysa way bunga, nagtambok na ng dahon, way bunga. Gadako na ng imugmugan na ng way bunga. Yes! Ang pastor po rin taon, mag-antos yun intog bisbis. Pastor, naamang yun na as kabatuan. Antos yun, pastor. Kaya naghapak sa pagsulay,
Maluya dayon to, malayos. Di na nimo makita simbahan kay nalayos. Bis-bisi. Hago, no? Pero bahala na, basta makabunga. Ang gipangita sa Dios dili dahon. Ang gipangita sa Dios dili ng punuan. Ang bunga. Amen. Mao nang salamat sa Dios. Pero ang Ginoo nagingon siya, ang napugas nga binhi dito sa pinitan. Mao na silang nakabunga na. Nakabunga na. Pero pag-abot sa kabalaka, pag-abot sa daghang panahon, mi puli ang kabalaka, kahadlok o paghigugmas bahandi o kalipayan, ang nabunga di mahinog kay matagak sa sampinit nga maong kabalaka. Nga ba na simbahan? Yes. Daghang mga membro simbahan tungod sa kabalaka hinbiya sa ilang posisyon. Hallelujah. May palayo sa simbahan aron lang yung makatrabaho dagkong trabaho. Pagresulta, na ako'y amiga dito sa Malaysia, 10 years na sa simba-simba. Grabe niya, ninyo sa iyang confession, dasig naman gihapon ko, pastor. Bisag wa na simba-simba. Ikaw, but na, maluya ganing pastor nga sige gwali. Kanapang way simba-simba, di dasig yung ampo mangyapon ko, pastor. Kwartahan naman siya. Nahimo man siyang ikapito nga asawa sa haji dito sa Malaysia. Nga mao'y head hippie sa DNR. Di, dagkog sweldo. Ingon ko, mau batir? Dasig yapon ko, pastor. Oo, tama, no? Kristohanon yapon ka. Dasig. Nahisama ka ani napulo kadalaging birhin ba? Birhin gyapon sila. Nailima buang-buang, pero birhin gyapon. Nailima butan, birhin gyapon. Ang buang-buang, birhin gyapon, pero way sud nga lana. Ingon sa murag na ako anak, pastor. Wa nay sud nga lana. Nga magunsa man ang lamparan ni mong way lana. Pag-abot sa darkness, ngit-ngit na sa kasalanan, no sa may imong ibanwag nga naang right place, right way ni mo. Wa na may hayag imong kinabuhi. Sumaw din na mo gyud ko na ako anak pastor. Lagi birhin gihapon. Bunagin gihapon kuno. Why problema na? Ang problema na pabaysud ang imong kasing-kasing ng alana. Musiga pa ka nagsindihan. Basig kulapon ay sulod ana. Yes. Huh? Yes. Mao nang moingon ko ninyo, dili ikagarantiya nga ikaw kwartahan, di kagarantiya nga ikaw okay kaayo kay naa ka tanan blessing, pero ang pangutana napabay sulod. Hallelujah. Inig atubang na tos Ginoo, wingon ang Ginoo, kay inyong gitipigan ang akong mga pulong. Kabasa mo na sa dapita na. Inig abot sa katalagman, nga wa pa mo abot sukad masukad, nga mo abot gayod, tipigan ko sab kamo. Nga dili mo makaagi, makatilaw niya ng katalagmana. Ang pulong. Ikaw rin nasayod kung naapabaysod nga lana. Di man ko kahukom nimo. Kanay uban, manglamano, puting kusog ang manglamanoy. Kusog pa mo lamano ni Rib. Kusog kay mo lamano. Pero sa sulod, dili man sa gawas ang basihanan, kanang nasa sulod nimo. Makadinay ka ni pastor, makadinay ka sa imong isig ka Kristohanon, pero sa Dios di ka kadinay. Muna karon mo yung kuning gadirings nato ni si Jesus. Naga-obserbar kin sa tunggi uhaw. Katunggi uhaw, mauray makainom. Pero katong uhaw ha, okay ramang gihapon ko. Pero ayaw ka, inom duming kinabuhi. Muna gitawag sa kanta, sakalit lang. Naiuban ko nimong makita diha,
Nga mo naanay murag ending na siyang kinabuhi. Pero makita nimo extended. Nga naman, naapay ipabuhat ang Ginoo siyang kinabuhi. Salamat sa Ginoo. Gusto sa Ginoo ma-aware ta kanunay. Kay nga naman wa pamahuman atong misyon ay. Kisa man nyo din human na inyong misyon, taas kamot. Kaya kung mingon mo human na akong misyon, mag-ampo mi. Hindi pamahuman ang atong thanksgiving. Ning kamot ganit tagkaon ug humba. Hallelujah! Ning kamot pag ganit tagpaminaw sa pulong sino magdugangan ang sulod nato. Praise God, salamat sa Ginoo. Nga wa pa niya tapusa. Manang daw na gitawag spiritual receptivity. Ang gipangita sa Ginoo aron magpabilin kanang tubig nga buhi, yang gipangita kanang espirituhan ng pagkamadinawaton. Praise God. Hallelujah. Hinumdumi ka ng makabalaka, makahadlok o kalipay ning kalibutana, maunay makahagba sa imong bunga. Makatangtang. Na may mga Kristohanon o panahon sa pagsimba, busy. Pero naisuro-suro dito sa Dakak, alisto, nanay 80,000 gipreparar na daan. Kung mag-plead sa simbahan, dako na kayo ng 1,000. Hallelujah, wala na dire. Mo nang moingon ko ninyo, advance lang ni. Kay naidaghang na biktima niya na mga taong hilig kahalipayan. Hilig og mga gitaog kabalaka. Tungod sa kabalaka, bisan pagsung leader sa simbahan, kaya na biyan pagkasung leader, kaya aron mangitag trabaho, arong matustusan ang iyang kabalaka. Igsuon mo ingon ko ninyo. Ang kwarta, trabaho, dili mo'y solusyon sa kalipay. Hallelujah. Sultihan da ka, bisan pagdaghan kag asawa, daghan kag bana, dili na mo'y solusyon sa katagbawan sa kalipay. Si Solomon daghag asawa, wa gyud siya matagbaw kung nakaingon siya, life is meaningless. Wala diha ang tinuod nga katagbawan. Sa babae o lalaki, wa diha ang tinuod katagbawan. Sa kwarta, wala diha ang tinuod nga katagbawan. Bisag dako man kag asyenda, wa diha ang tinuod imong katagbawan. Na kang Jesus ang imong tinuod nga katagbawan. Sulay ra gud ninyo. Hallelujah. Himo ara gud yung priorities Jesus, di lagi ka pasagdan. Hallelujah. Dili yung ug dili ka pasagdan. Mag-una manggod atong kabalaka. Labi na ning mga asawa, may unang mabalaka. Ini kabuntag na inigli na sa sudan nagbugas, ay ikaduha na lang lungag. Li sa iyahang bana sige katulog. Kumay man puning Kristohanon na god. Nagdi pa Kristohanon. Putos balikas. Pakanon na itlog ug litsi. O gatas. Ay kuno yung saka. Kristohanon. Tulog-tulog lang ang banag. Dako lang lawas niya. Wala yung bugas. Sigid po ka. Wadi po ka. Sama kang banaha ka. Saman. Sipaon ta nang imong itlog nga litsiha ka. Ingon siya, ang iya daw ang ipakaon daw siyang asawa niya, gatas kuno og itlog. Kaya ang katong gatas dahil litsi, balikas. Yung sipaon ta nang imong itlog, itlogon pag yung kuno siya. Ingon na sa mga dili Christian. Pero sa mga Christian, bisag wa na bugas. Ismail lang gihapon. Doon na yung sa Kristohanon, tanaw niya wa na gyud, wa na ikapaniud to. Giing na niya hamba na, dong, dali sa ragod, dong. Nga naman, day, wa na tay bugas. Dali sa. Uy, no? Magampo ta, dong. Ako'y ampo, dong. Tanawara, kisa may masuko, anang ampo. Ngayon na inampuan Ginoo, wa na may bugas. Kuhaa ang katapol sa akong bana Ginoo. Nga manarbaho na in taon.
Nakin sa may manuntok ang nagampo. Bintahag yun ni Kristohano na no? Bintahag yun. Kaya wala na litsi. Praise God. Hallelujah. Muna nga kung mong makita tanaw na to ng mga tao nga hilig og pulong. Sa Lucas 10. Na-proven nga illustration niya. Lucas 10:38 magsugod nga to sa 39. Tanawa kung sa naigiingon niya diya. Hmm. Hmm. Oh? Nato, duhak. Duhak. Oh, sige. Paday na. Tiyaw mo na. Duha kayang people. Lahi-lahig batasan. Pero si Marta, pagkakita niya ni Ginoong Hesus, siya may nag-ingon, Lord, hapit sa! Si Jesus misaka na yun, lahi man is Jesus, di man magchika-chika usa. Diretso, the kingdom of God is like. Yeah, there is, sugilon ang gingharian sa langit. Unya, pagsugod og sugilon ni Jesus, mahito sa gingharian, si Marta misugod pong talikod. Miadtos kusina. Unya si Maria, misugod pong lingkod na minaw. Doon kalak klases kinayas magsisimba, no? Naay martahon, na apoy Mariahon. Pag sige gwali ni Jesus, sige pong paminaw si Maria. Gasiga lang matawa, gilingi-lingi, kay gilamian sa pulong. Si Marta po dito sa kusina, babisi na kinagod, kaya magluto sila itong binignit. Huna-huna telling Marta, palamian yun ako ng binignit. Alam, mangigam si Jesus kalami sa maong binignit. Halawa, mahitabang niya. Naglugag siya dito, kagod naman siya sa lubi. Tanaw, lingi siya ni Maria. Di man yun mo lingi-lingi, kaya sigahan unta niya siyang bata. Wa mapod. Kay nalingaw na si Maria, paminaw sa pulong. Nganan mo, nagsagol-sagol na itong ibati ni Marta. Tikat kong singo ta. Tayho pa yun, basa sila ang kahoy. Ampos na, iniglingi. Wag yun, pakabana si Maria. Nadugay. Didool yun ni Jesus. Lord, wa ba ka magpakabana? Nga kadipo-dipo ko dito. Nilutog, binignit. Pero ning akong manghot si gilagling ko diya na minaw si mong wali. Malagoy batasan paminaw, no? Kining mga taong kadipo-dipo, hilig sa mga butang trabaho sa kalibutan, way batasan, way respetos Ginoo. Wa na makabantay nga ang pulong sa Ginoo, labaw pas iyang trabaho. Praise God. Unsay tambag ni Jesus? Marta, Marta, nagkalibog-libog ka, nagkapuliki ka sa imong trabaho. Na-stress na ka, nangahunhon na ng imong ulo, imong buhok sa ika-stress. Tinarbaho. Pero si Maria, nakapili sa labing maayong butang. Maayo man ang humba kaunon, di lang palabihan. Ang labing maayong butang, mao ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Nagluto man kag litson diha pero naminaw buka sa pulong sino kana mo'y mayo. Pero nagluto ka wa na ka manumbaling sa pulong sa Ginoo. Tuyo-tuyoon gyud imong luto aron di ka kadungog sa pulong sa Ginoo, di malas ka. Mao nang mga tao bitong bisis trabaho sa kalibutan bagulbulan. Pero mga tao nga nahigog mas pulong sa Ginoo, malipayon.
Hallelujah. Mo nang moingon ko ninyo, si Maria, pero nag-upgrade man po noon si Martha, di ba, Pastor? Na leksyon si Rosinya to, nadugay na, nahimo na ba pong hospitable na, ha? Sayo nagiluto, hindi na ni tunong-tunong ting Thanksgiving na paasu-asuhan ang mga pastor. Hallelujah! Amen! Nakita ba niyong diferensya? Dakog diferensya. Si Marta o si Maria, mo na sa atong simbahan na ingon anak ron. Martahon. Panahos buluhatos ginudugay mo abot kay giuna ang trabaho sa kalibutan. Ano na dire? Mo nang salamat sa Dios, giedukar ta sa Ginoo. Kay di mo sugot ang Ginoo makapili ka sa di maayong butang. Pilia ang labing maayong butang. Ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ayos ako na mahuna mo sa litson. Kaya niya pa lami kayo, labaw pa ni sa litson. Ang litson, magkaon, iniglibang ni mo. Wala na. Mo lagi ingon sa usak panultihon, food preserve the body temporarily. But the word of God preserve your soul eternally. Amen. Nasalamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga pwede pa ta maminaw karos pulong sino. Salamat sa Ginoo ang Biblia original pa. Moabot ang panahon pang-alisida ng Biblia. Mabot ang panahon bawal na ang pagsulti sa pulong sa Ginoo. Pero mintas karon, deposito, tubel, Labi tao diha sa mo ang balay. Daladalahon na mo Thanksgiving. Inig-uli akong questionon yun sila, kung sa may akong giwali kaniya. Ilhan yun ang wine na hibawaan, magtuyok ang mata. Katulog yun, gidaladala. Pero ikaupat na aware na. Inigwali na nako. Mugunit na sa Bible, hastan may po ning pahinumduman kanunay. Balik-balik kong pahinumdum. Kaya naman ko'y usahay, nagkuyog-kuyog lang. O ano na dire? Oo, katulad testimony ka ganiha. Kaduha katambong niya, napunitan yun niya ang nakapausap siyang kinabuhi. Dili man ang magwawali makapausap ni mo, kanang pulong nga imong nadungog, mo'y muusap ni mo. Mo na nga salamat sa Dios. Salamat sa Ginoo nga kining maong gitawag nga makapamunga. Mauning mga tao nga madinawaton. They will listen to the word of God. Nga mahinamon, malipayon. Acts chapter 2 verse 41. Saya ang giingon dia. Dili lang kay igo lang kang maminaw. Unsa na dia? Unsa na giingon diha? Onya ang tanang hingdawat sa pulong. Ang tanang hingdawat sa mensahe, dili lang taman hingdawat, nagpabautismo pagyud sila. Dili lang igong naminaw, hingdawat pagyud sa mensahe, onya nagpabautismo sila, daghan nag-anam kadaghan sila. Mao na ebidensya nga nay mga tao, nga mga tabunok nga kasing-kasing. Dili lang igong tigpaminaw, tigtuman pod. Dili mahadlok nga mutuman, magpabautismo sila. Kaya ang bautismo, dili membership sa relihiyon. Pagpaila nga ikaw, imong gihinusulan ang imong kasalanan. Muna giingon ni John, ako nagabunyag kaninyo pinagi sa tubig. Pagpamatuod nga kamo naghinusul. Pero kanang magabautismo ninyo sa Espiritu Kalayo nga mos Jesus, maghatag ninyo gahom sa pag-alagad diha sa Ginoo. Mo na usa ka hagit, mo na nga dinhi,
ang gitawag na is gitawag spiritual receptivity, mauning mga tao nga malipayon maminaw sa pulong sino, mudawat sa mensahe o mutuman niini. Sa 1 Tesalonica 2:13. Sige, ingon diyan ni San Pablo. Sige. Katong himasa, abtik na mo ka Bible. Sige. 1 Tesalonica 2:13. Yes. Amen. And we also thank God continually because when you receive the word of God which is you heard from us, sadyang nakadungog mo, nakadawat mo sa pulong sa Dios nga inyong nadungogi ka namo, inyo ning gidawat og dili lamang pulong sa tao, inyo ning giisip nga pulong gayud sa Dios. Salamat sa Ginoo. Praise God. Mao ni nga moingon ko ninyo mga igsoon, you accepted God's message and obey this. Atong tanawon sa Acts chapter 17 verse 11. Unsay gingon na po diha ni Paul? Acts 17 verse 11. Hallelujah! Kaning mga taong na-espirituhanong pagkamadinawaton sa pulong sa Ginoo, ingon siya sama, dili, now the Bereans were of a noble, more noble character than the Thessalonian. For they received the message with great eagerness. Ngano kuno ning mga Berean mas maayo pa kay taga Thessalonica. Ang hinungdan, ilang gidawat ang mensahe uban sa dakong kasibot. Unya, dili lang tama na ilang gi-examine ang mensahe nga giwali ni Paul, ilang gi-examine adlaw ug gabi. Kanunay day nila gigunitan giukab ang Biblia, dili silpon ang ilang ginaukab. Muna karon na counterfeit ang Biblia. Instead, ang Biblia mo'y kanunay, okbon, estudyuhan, pamalandungan, ang silpon na. Nama po din sa Bible, na sa silpon, pastor, ang Biblia, lagi o mulubat. Ang silpon o sara ang nas Biblia, pero daghan mo intercept diha. Mukalit lag lusot na po itong na-advertise sa online. Pindot-pindot na po ka, asa na itong bersikulo nga imong nakita. Ha? Mas kanunay pa maabli ang cellphone kaysa Biblia. Wano na diri? Ano di mo amen? Yes. Ha? Moingon ko mauna ang kalaban ron sa Bible. Praise God. Manghinaot ko, ipabor na ninyo ron, diyas pulong sa Ginoo ang inyong pagkainteresado. Hallelujah. Mo na nga din hingon sa ang mga taga-Berean mas maayo pa ka sila sa taga-Thessalonica. Kay kining taga-Berean midawat sila sa mensahe sa Dios uban sa pagkamasibuton gayud unya ila pag yung gisuta. Ang tinuod bang giwali dili lang pagpaminaw ninyo din tinuod ba tong giwali ni wala-wala bidaw katong bersikulo mo uli niya unsaon po niya pag iskan pagbalik o wa mag-take note. Tinuod ba ka to? Hallelujah! Mo nang moingon ko ninyo maigsoon, atong usbon ang giusab sa kalibutan. Ang wa na'y baliw nga Biblia, atong ibalik, mas bililhon ang Biblia kaysa tanang mga butang. Amen. Praise God. Busa moingon ko ninyo, nga kining maong mga taong madinawaton, grabe yun niya. They will listen to the word of God with excitement. They will accept the message with obedience.
They will have a great eagerness and examine the scripture day and night. Day and night. Hallelujah. Praise God. Ngayon saan pag-examine, why Biblia? Ano mo yung kunyong maigsoon? Tamdin ninyong pulong sa Biblia. Imo ang pulong labaw pas bulawan. Praise God. Matol pa sa usa ka magwawali. Unsa kuno yung paagi nga imong gitreat ang Biblia, mao kuno nay pag-treat nimo kan Jesus. Kung pag-treat nimo si mong Biblia, pwede lang malimot-limutan nimo si mong balay. Mao na po na pag-treat daw nimo kan Jesus. Uli nimo ilabay mo ang Bible chaplain, mao ni pag-treat daw nimo kan Jesus. Mabiyaan sa simbahan, mao ni pag-treat nimo, pwede rin mabiyaan nimong Ginoo sa imong kinabuhi. Tama gyud, inigabot na unya sa katalagman, i-deny na sa mga tao si Jesus. Kay wala mo dulot ang iyang paghigugma sa iyang kasing-kasing, may tuod kan Jesus. Kay mo dulot na ganin ang paghigugma kan Jesus, ganahan na kaspulong si Ginoo. Pag-abot na unya sa katalagman, moatubang kang way ko kahadlokan, kay naay Jesus imong gisaligan. Mao lang mo yung kunyong mga igsoon, karon di panahon na nga atong ibalansi nga atong kinabuhi. Tinuod ba ka ni? Gingon ni wala-wala? Unsa na may standing si mo kasing-kasing, ikaw mo na ibaw. Unsa standing percentage si mo kasing-kasing, 50% pa bas Jesus mo kinabuhi. Mo nang mag-agaw, bira, okay dili, okay dili. Kung 60% pa, mo daog pa usahay si Jesus. Pero 45%, babay Lord Jesus. Mo na kinapaitang yugto, inigabot nas ending. Inigabot nas ending, ikatubang nimong grabing pagsulay, basig di na nimo mailhas Jesus sa imong kinabuhi. Mo nang mingon ko yung mga igsoon, imo ang tabunok ng imong kasing-kasing. Botangig paghigugma ang imong kasing-kasing sa pulong sa Dios. Dawata. Dawata. Nga Lord, ako ng minsahi. Ayaw itulol sa uban nga ka, igo gyud siya. Kanas pastor, igo gyud na ang minsahi ba? Ayaw. Ayaw ipanghatag sa uban. Kung ikaw nakadawat sa minsahi, na Lord, ako na. Nga di unta na mo saylo, ako gyud na. Kay dugmo ko balik sa Ginoo imong kasing-kasing, himuon yang tabulok ang imong kasing-kasing. Nga naman gikinahanglan maginato ang pulong sa Ginoo. Nga naman, kay ang pulong sa Dios, ingon siya sa Hebrews chapter 4, verse 12, ang pulong sa Ginoo, inumdumi na, hait pakas kay sa duhay suwab ng espada. Inood ba? Buhi og naglihok. Hait pa kay sa espadang duhay suwab. Asa mudulot? Mudulot dito sa nagtagbo sa kalag ug sa espiritu. Muna kung mudulot na gani ang pulong diya sa kalag ug sa espiritu, muna mukurog na ka, mutulo na imong luha. Hantun makaingon ka, kining minsaya, para yun ni nako. Hait pa kay sa espadang duhay suwab. Mao na nga si Paul sa dihang nagwali siya, night time nga ang pulong sino, giubanan sa gahom sa Holy Spirit, nga ang tanang nakadungog, mikurog, mildagpas ang mensahe silang kasing-kasing, og nabautismuhan sila sa Espiritu Santo. Samtang naminaw pa sila, may abot ang baptism sa Holy Spirit, kay daghang mga taong tabulok ang kasing-kasing, may dawat sa mensahe, ug dayon ang Holy Spirit, may bautismo kanila, ug dayon ang ilang kinabuhi na nga usap. Naidaghang ingon anak. Sa mensahe pa lang nabaptize sila sa Holy Spirit. Naidaghang ingon anang mahitabo. O salamat sa Dios kung imong makita nga man nga importante man nga atong buhion, nga atong ipalabihon, higugmaon pag-ayo ang pulong sa Ginoo aron makapasal taning ikatulong nga kondisyon. Ikatulong kondisyon sa fruit bearing. Diha sa Acts o diri sa Juan 12:24. Daya ang gingon niya.
Juan 12:24. Sa giingon ni Jesus, kung ang binhi nga trigo mo na, okay. May another na po nga gitaw condition aron mamunga. Gusto mong mamunga? Unsay condition number 3. Gawas kon ang binhi nga trigo mahagbong sa yuta ug mamatay. Ilubong. Mabuhi siya. Tanawa ra ng mga binhi. Human ni mong ani, ibulad na. Correct? Ibulad. Kay kung ang binhi, di mo agi kamatayon, di yun ang mabuhi. Magpabiling usa ka binhi. Ingon anak kuno ang kinabuhing Kristohanon. Og di mo agi sa kamatay. Unsa may bot, ipasabot niya na, death of the old life. Pinaagis pulong sino patyon yun ng atong karaan. Kay og di mamatay ng atong karaan, di gyud ta mahimugso. Hallelujah! Kinsay nagtuo ninyo nga naay nagsimba, nga wa pa mamatay iyang karaan. Mao nang giingon niya diha, nga gawas ko ng binhi, di mahagbong sa yuta, ihagbong sa yuta, ilubong usa. Maubitaw na bautismo sa tubig, kay ilubong usa. Dili bautismo sa relihiyon, bautismo sa paglubong, aron nga imong ilubong ang imong daang mga kinaiya. Inighawas nimo bag-o ka ng binuhat. Dili lang kay magpabautismo kay aron mamembro sa relihiyon, dili membership sa relihiyon. Mao nay commitment nimo sa Ginoo. Once you will decided to follow Jesus, you commit yourself to God. Mao nang moingon ko ninyo mga igsoon, gusto kang mamunga? Patya ang imong karaang pagkatao. Putla na. Praise God. So stop in old living. Hunong na niya itong imong daan nga kinabuhi. Praise God. Pag huna-huna daw mo sa itong daan, imong kinabuhi. Nga di kapasar sa Biblia. Kana mo'y patya. Maubitaw ang kinahanglan nga na kay pulong sa Ginoo nga hait pa kay sa espadang duay swab kay mao nay mamutol. Mugimaw na po ng hambugirong espiritu. Yayay dili. Yayay, mabitaw ng pulong sa ino kay hait pas kay espadang duha isuhab kay pamutlon ng mga kinaiya. Nay uban di kagwanta. Basta wa pamatakdo siya sa buhing tubig, di kagwanta. Pero nakalubong ng iyang pagtuo sa buhing tubig, malipay na siya. Kaya nga naman, mag-anam-anam nagpangaputol ang karaan niyang kinabuhi. Praise God. Salamat sa Diyos. Umingon. Nahinayak na kung anhi ang tagsibing nga. Kaya kukumba, diretso ako makaon. Panigbason, pamalining atong kinaiya. Ang pulong dili na bunal ha. Ang pulong dili bunal. Kung imong tanawon ang pulong sa Ginoo, murag make-up. Pagwapahan ka. Parang inigbalik sa itong pamanhon nga mo si Jesus, walay buling, walay kunot, walay mansa. Amen? Wala ka bukas imong pastor. Kimik-apan ka, magwapa ka, magwapo ka, inigatubang unyas pamanhonan. Kinsa may nakaagin nyo kasal-kasal liha. Kita ba mo na babaeng ikasal, nag-uranay? Mama mo, mupakyaw pa nag mga bayot ang pagwapahan. Tag-15 pa ng pagpagwapa. Naapay uban nga labian kagwapa, di na maila ng naw. Kadaghan ko nakakasal, ano ko kaila. Kaya kung asa man tong akong gikasal, sa nastapat, tanaw na ko, kuy, mura maghinubot gikas pantyon. Nahagi akong gikasal, gi-repair nilang pastura. Giaway ang bayot. Praise God.
Naman po'y daghan unta nato nga kamaugyod anak ba? Naglagot pa ko, inano ko alas 8:30 ang sugod sa kasal, hingabot nag alas 10. Unya, pagtanaw pa nako sa kaslonon, mauni. Mura naman ni isa ka buwan nagibalsamar. Simple lang gud niya beauty. Pero nganong pagwapahan man. Ingon ana ang gitawag figurative. Nga inigbalik na unya ni Ginoong Hesus kitang simbahan mo tubang ta. Walay buling. Walay kunot. Walay mansa. Maubitaw ingon sa kamo na hinlo na pinagis pulong sa Ginoo. Ayaw ikulipa ang pulong sa Ginoo. Ayaw i-reject ang pulong sa Ginoo. Gaksa ang pulong sa Ginoo kay aron dali ra kang mahinlo. Mao nang salamat sa Dios. Pero mga pastor nga sinuldoan, salamat na po ng pastor way sweldo. Pero sweldado, maingom na lang, opo, pastor, nanubra imong wali. Manguli unya ng mga taong nagsweldo nimo. Ay, uno? Ay, hindi ko daw kilang. Balag magsusapinday mo. Hatag lang yapon mo, simba. Motiurok ang pagkabalaan sa simbahan. May nang si pastor nga way sweldo. Bisag unsa pa inyong response sa wali, muwalis pastor, kay mialagad siyang way sweldo. Di sa gusto wa pa sweldo, matubang dito sa Ginoo, man paninglan pa sa Ginoo. Diyon sa manimo pagwali ning simbahan nga wa man mausab. Bahala gamay ray matug langit, basta siguradong makalangit. Amen. Pero ayaw po din taon pasagdin niyo yung pastor. Salig mo yung pastor, maestra. Hallelujah. Ayaw mo di mo i-bless. Kung inyong paimnon o sa kabasong tubig nga bugnaw inyong pastor, di pun mo mawad ag balos. Samot nag inyong taga ag barbecue. Huh? Hallelujah. Ang pastor daghan ba'y panginahanglan. Kung kamo membro, daghan mong panginahanglan. Samot ng pastor. Problema kung nanay membro sa kagatos, o sa kagatos ang problema. Sobra. Kay ayap ang pamilya, problema. Napay manguhit pa. Tingbayad na sa tuition pa. Oh, sa paday, muluhod pa kulay. Kasi, okay, why sweldo? Gusto mong i-bless sa Ginoo? Kung gusto mong i-bless sa Ginoo, ugas. Yes. Kung sa may aron nga i-bless mo sa inyong simbahan. Kung sa may inyong buhaton aron pang-ablihan mga tambuan sa langit, ang bubuan mo panalangin. Kung sa may buhaton ninyo. Kung saan? Kung sa buhaton nga ang matunglo, badlongon ang mga tunglo lumalamoy sa inyong kinabuhi. Kung sa may buhaton? Asa? Ihatag ang? Asa man nyo ihatag kanapulo? Ligalo? Asang bersikulo man na? Tinuod ka? Kung sa man din ang naalis malakyas? Dada ang inyong ikanapulo dito sa one-way outreach. Asa dadon? Dadaan inyong tibok ikanapulo ngadto sa templo. Aron dunay pagkaon, di practical na suban. Aron dunay pagkaon dito sa kumbalay. Simbahan. Sige daw. Simba mo gway pastor. Nga ba mo'y makaon? Kanang budiga diha mao nang inyong pastor. O ang pastor ninyo wa nay pagkaon. Tuwa na nagtanom nas basakan kaya wala pagkaon. Hasta Domingo magtanom, may na lang na makabugas siya. Makadawat ba mo og mensahe? Kung sa gingon niya, dada dito sa balay tipiganan ang tibok, kaya napulo. Di ba? Sulayin ninyo ako karon. Sulay lang na.
Di po na ipamugos. Ha? Dili pamugos asa ihatag dito sa balay tipiganan. Ayaw panghatag aning mga pastoral ni. Ayaw ihatag ni pastor. Mudawat man po nagtagaan. Dahil time tong gitagaan ko. Tanaw lang ko, unsa man ni Brad? Tithes o love gift? Tithes na pastor. Ingko ako ba imong pastor? Sa dili man, di ko ganahan sa mong pastor mo. Ikaw nasul kay problema. Ha? Lingo-lingo siya. Akong itaguan, wag na ako tablihi. Dihatag na pastor, ang imong membro, pirihing hatod sa iyang kanapod. Basig wa katuod na. Di siguro mo amigo. Amiguha rago ni pastor. Pagkuhan pa ito kay 20 mil man ito nga tithes. Nalipay si pastor. Pastor, salamat kay pastor. Ha? Katong 20, nakatabang yun ito. Wala amiguha lagi na. Ayaw awaya na. Kanang manok imong bunalan, mag-idlas na. At ito sila nga na mangitlog. Pakana kanunay ng manok ay hindi manuktok to sa silingan. Mao nang moingon ko ninyo mga igsuon nga arong i-bless mo sulay ninyo hatag. Ayaw patakag panghatag ng inyong ikanapulo. Ayaw ihatag ni galo di man na mo'y nagampo nimo. Wa na kaila nimo. Imong pastor na kaila. Dili na ka mato simba, naghilak na dito sa kwarto. Lord, on sakay hinungdan. Mao nang moingon ko ninyo mga igsuon, nga ang pingi, sabta ninyo pud in town ang mga pastor. Kaingon mo nga perti mang bigsa man si pastor, may problema ni si pastor. Wala ka. Kaya ang mga pastor, anak, murag aktor ba? Dili ipakita ang problema kay kamong nay problema di na mo musimba problematic kanis pastor. Dili na mo ipakita kay di mi gustong maluya mo among ipakita ang gugmas Ginoo ang pagpabilin mong madasigon. Matag usa tanay kaluyahon. Pero pasalamat as mga pastor nga way sweldo muunong gyud na ninyo. Pero ang mga sweldado unya nay offer sa laing relihiyon. Nga gisweldoan lag 5,000. Nga dito sa bang relihiyon 10,000. Pasumangin lang di na mo tungha sa simbahan. Pero pasalamat mo, nga niya pa'y pastor karon musukol o way sweldo. Kinsa man nyo din hinanarbaho gobyerno, yung trabaho nga way sweldo-sweldo. Niya papuasahon pa. Wala no? Pero yung pastor, naapay magsweldo sa pastor, 50,000 ang buwan. Ambot lang, di baka mangkilumpag panagan mga play. Pero mauni gitawag nga, gigamit ang pagtuo. Kay ang pastor nga nay pagtuo, mos alagad bisag way sweldo. Dili tungod kay inspired siya sa iyang kaugalingon. Gi-inspire siya sa gugma sa Dios. Nga ang Dios nagluwas niya, siya pong giluwas, muluwas po sa uban. Ngunang mayong kunyo maigsoon, ibalyo po ba yung taunin? Ibalyo ninyong pulong sa Diyos? Ibalyo po ninyo inyong mga pastor. Dili mo abot ba ng mensahe diha ninyo? Ug wala tayo nagsakripisyong mga alagad sa Diyos. Amen? Basig inyong gibagulbulan yung pastor, ha? Basig inyong gidaot. Magkaon mo barbecue, magatubangay mo. Kanang atong pastor, no? Gadako ng limugmugan ang atong pastor ba? Nga sige lang katulog. Wa ka kabantay sa katulog. Kay taglima na kaadlaw, way kaon in town. Salamat nga napay pastor dedicated without salary. Death of the old life. Stop in old living. Managingon sa Romans 6:1, ingon siya. Unsa may ato ikasulti? Mo padayon pa ba diya pag kinabuhi sa sala, ang mudagay ang grasya? Sige. Ayaw. Undang na.
Stop sinning because Jesus is coming. Hunong na. Tama na tong grasya ha. Nga ikaw nakatilaw sa gitawg tsansas kaluwasan. Tama na to nga ikaw gipasaylo na dito sa cross sa Kalbaryo. Tama na to. Busa ingon si Pablo, hunong na. Stop! Ang dugo ni Kristo mo to'y signal niya nga red color ang dugo, meaning stop! Hunong na! Kay miabot na ang iyang grasya. Salamat sa Ginoo. Mo nang ingon sa death of the old life, separating from sin. Pakigbulag na sa imong kasalanan. Tama tong testimony ganiha. Nakigbulag na siya sa iyang sigarilyo. Lami ka itong testimony ha ba? Nya iya pag yung ipananghit sa iyang asawa day. Wow! Ha? Amen? Ang asawa pong nangandoy nga mabulag na bisyo, perting lipaya po. Lipay ba mo mga asawa? Kung inyong mga bana, magbinot ana? Ha? Lipay? Di man mo amin lagi ni. Ha? Lipay ba mo mga asawa inyong bana magmubuya na sa mga bisyo? Lipay ba mong nagbinot ana ang inyong mga bana? Hindi no? Huh? Praise God. Manang salamat tas Ginoo. Dili na binuhat sa tao, kundi grasya na, milagro na sa Ginoo nga ang imong bana tinawag sa atong Ginoo. Hallelujah. Mo nang yung separation from sin and then separate for God. Pagtalikod nimo sa imong kasalanan, talikod nga mahimong iyan na ka sa Dios. Daghang mga tao hingbiya sa bisyo, pero wa mo alagad sa Ginoo, himbalik yapos kasalanan. Pero pagbulag nimo sa imong mga kasalanan, ihatag ng imong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Kay kanang imong kinabuhi bayad na sa atong Ginoo. Kay kung ikaw bayad naman, kanang kinabuhi ang bayad naman sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, kung bayad na ang hingbayad mo'y alagare. Ayaw ang bisyo, ayaw si Satanas nga wa mo bayad nimo. Si Jesus mo'y alagare kay siya may bayad nimo dito sa cross sa Kalbaryo. Hallelujah. Manang salamat sa Dios, ihatag na and then dili lang separation for God's work. Talik din ng imong pagtalikod sa kasalanan, mao pong pagtalikod nimo para na ng imong kinabuhi ngadto sa trabaho sa atong Ginoo. So naay gitawag sa death of the old life is self-denial. Mo say gingon sa Luke chapter 9 verse 23. Mo say giingon diha ni Jesus. Hallelujah. Lucas 9:23. Yes. Amen. Unsay gingon niya? Dumilian yun niya yung kagalingon. Si bisan kinsang musunod ni Ginoong Jesucristo, dumilian niya yung kagalingon og iyang pasanon ang cross og musunod kan Jesus. Take up your cross. Your own cross. Dili ta parihag cross. Natay individual nga cross. But do not bring your cross to the church. Mahimong problema ang simbahan, dadun mo imong cross di simbahan. Magkagubot ang simbahan tungod ng ikabugat sa imong cross. But take up your cross to the Calvary. Dada sa Kalbaryo. O didto ipalansang ang imong cross. Hallelujah! Praise the Lord! Mao nang moingon ko ninyo maigsoon nga ning cross nga atong ginapasan. Bugat man na, pero salamat sa Ginoo nga si Jesus kinagpasan sa cross, matud pas mga bata malipayon. Kay nasayod siya, diini nga cross, daghang kalag mabayran. Pasan ang inyong cross, kay wa mo mahibaw, imong parinti, usapon niya nang mabayran. Sakit ubog at mantuod. Bugal-bugalan ka tungod kang Kristo. Salamat! Pasipad ang kaglutoson tungod pagsunod nimo kang Kristo kay buwag na kasbisyo. Salamat! Ang kinapaitan kung gilutos ka kay nangawat kag nangka sa silingan. Praise God. Manaingon siya pasana ninyo inyong cross. So na mga cross na itong pasanon, imong pagadumtan ang imong mga loved ones. Grabe po na, no?
Nganong gituyo man na gisukod ni Jesus, unsa may gusto niya kun imong higugmaon kuno ang imong ginikanan labaw pas Ginoo, dili ka takos nako, ingon si Jesus. Ha? Unsa man klases gugma? Unsa man dumtan ako kung ginikanan? Dili. Ayaw ipalabon ang imong ginikanan kaysa Dios. Ang Dios maoy number one. Amen. So dinhi kun imong masabtan yun yung hisgutan din patyana. Unsa may patyon nimo diha, patyon nimo ang imong paghigugmas mga butang ning kalibutan na labaw pa sa Dios. So kanang imuhang gitawag nga paghigugmas kalibutan, kanang imuhang ambisyon nining kalibutan na talik din na silang tanan. Kanang imuhang gikinabuhi o kinaiya, i-renounce ng tanan. Kaya ang tanan nga di mo biya sa tanan niyang gihuptan, dili takos akong tinunan. Tanan na tong mga ambisyon, daghantang ambisyon sa kinabuhi nga kasupak sa pulong sa Ginoo. Daghantang mga pangandoy nga usay matalikda natong Ginoo, talik din na, kung dili ipalabon ang Ginoo. Kaya nga naman, nay panahon atong pagpili, nga atong pilion atong personal, dili na ang Ginoo. Apan karon mo yung kuninyo, kung presyoso ninyo ang Dios, kung inyong nakita nga last day na, nga yatag at tsansa sa Ginoo sa atong kinabuhi, ayaw langan-langan na, ay kusiki imong mga adlaw. Guniti ang nabilin nimong mga adlaw. Kay daginuton na kaayo, og moingong kuninyo, mga igsoon, kanang nabilin nimong mga adlaw, mao na gipaabot sa Ginoo. Wa siya magtanaw sa imong pagsugod. Wa siya magtanaw sa imuhang nahuman pagsugod. Kinsa may nakakita niyong nailumba, nga gipremyohan pagsugod? Nga ba? Wala ang premyo, ang prizes. Ini kahuman. Kumusta naman ang imong nasugdan? Christian? Ha? Kumusta man imong nasugdan? Mao lang kung naamang kay nasugdan nga imong naundangan, bawi i-restore, tiwasa, kay hapit na moabot ang hostesya. Renounce everything. Renounce all the ambition of this world. Renounce for our Jesus Christ alone. So restraining the appetites, subduing the fleshly life. Mo nang ingon sa talik din na sila, ayaw pagpakontrol sa imong unod-nong mga pangandoy. Pakigbisog niya ng unod-non nimong kauhaw. Kay naa ang pulong sino. Himuang ang pulong sino, mo imong kagutom o kauhaw. Kaya ang pulong sa Ginoong Jesus, mabuhi ang tao, dili sa lundong tinapay lamang, kun dili sa matag pulong. Mao nang moing ko ninyo, bililhon ang pulong sa Dios. Hallelujah. Mo bitang kaguliyang los kalibutan? Perting reklamo, oy. Tanaw ko sa TV. Apil-apil po ko dito, istorya-istorya. Naanay mga pasahero mo, pati na mo, saan naman na mo, pag wala mong sildo, hingamay na mong sildo. Why increase? Unyahing increase ang pamilitihan. Maayo lang doon yung mga driver, no? Kay kanunay makadagkong income. Ingon pong driver, ang dako ba na may income, nag-increase pong gasolina. Pila na may among income. Hingingon na po itong kuhan nga, alang-alang mag-among, di may muhangyo nga padak ang sildo, ang pasahero. Pamasahe, nga puwan naman may makita sa inig pamasahero. Unsaon na, singgit na tong pasahero. Mahal na presidente. Ning taon, maluoy ka, solusyonin na ning kalisod. Bugas, mahal tayo. Unya, unsaon na, pamiliti, mahal tayo. Ako po'y maingon, di na mo gusto nga, mudako ang pliti, undang o sakay-sakay. O magsabot ang Pilipino, di naman na kayo sakyanan. Mangundang ng mga driver o pamasahero. Padagandagan ka sila huwag manakay. O guwa na po'y mutubil sa gasoline station, muundang na po nagpamaligya ng gasoline station. O saan pa man nila guwa na mutubil? Moingon po ito. Unya, unsa na may among makaon, luguan na may trabaho, igo ko magpuasa. Undang tagpangaon. Ang problema lagi ron, kay imbes magpuasa, sa isa ka adlaw, kaunom na mo kaon. Tinuod ba? Tinuod ba? Huh? Maunang nakalisod-lisod. Kadlawon mo snack. Alas 7 mamahaw.
Alas 9 mo snack. Alas 12 maniud to. Alas 3 merienda. Kinsay mapobre anak. Pero undang na ta mga on. Kaning pirmi kaysa man ninyo nga kanunay sig kada oras kaon, maayog lawas. Ha? Nayuban ng sige kaon na nagko na nagbilbil na problema na po ato na po sa gym dito, mubayad na po tag 3 alam magpapahili sa Doble lang gasto. Pero moingon nas pastor, magpuasa ta, di mo puasa. Unya nagkasakit, nagdiabetic, ato na sa doktor, mingon doktor. Puasahin tulo ka adlaw. Tanawahin tuo, may pay doktor king tuo. Pero si pastor yung pagpuasa dili. Maunang nakapurdoy. Bisag unsa og hangyo nimo, pababa, di na mo baba. Kay daghan ng mangaon, gagmay na ang source sa mga pagkaon. Pero mo puasa tanan? Whole Philippines magpasting og 60 days. Magpanawag ng gasoline station. Sige na, bahalang barato. Dali, hutdan na lang niya akong gasolinahan dire. Kunya ang mga jepon, sige, bisang tagpiso na lang pliti, basta makauli lang ko sa mua. Kaya ba? Kaya ba? 60 days si Elijah nagpuasa. Niwang na to siya daan. Kamu, tambok mo. Pero ang solusyon, wala diha. Ang solusyon kay ilan nang gitalikdan ang ilang unang gugma diha sa Ginoo. Ang solusyon dili na bililhon nila ang Dios. Di na bililhon ang pulong sa Ginoo. Mo ang Dios sa langit naglagot nga ang iyang tinubos. Ang iyang mga pinili wa na manumbaling sa dugo nga iyang gibayad. Mao nang judgment come. Hallelujah. Pero salamat sa Dios nga ang mga taong nagatuo kang Kristo gisave ni Ginoong Hesus. Ang taong nangalyupo sa Ginoo, ang taong napay paghigugmas pulong sa Ginoo, bisag nagkaguliyang ang kalibutan, usa kang iyang gipanalipdan. Bisan pag nag-crisis na ang kalibutan, ang mga Kristohanon, sige gyapon Thanksgiving ini Hawaii. Hallelujah. Praise God. Bisan pag naanay gitaw ASF, naon sa nangano? Dito sa San Pablo, gibawal na pag-ihaw baboy. Ha? Pertingguhol na nila ni pastor. Una-una nila na ang amuplins nga baboy, ani. Usaon naman gibawal na pag-ihaw baboy. Atong pagkasal, nakaihaw sila baboy o baka. Kung anong nakaihaw na mong baboy o baka, gibawal makang baboy din. Ingon siya, atong isang adlaw, hingingon naman po, pwede na kulo ang baboy. Kaya wa na ang... Iko tanawa lagi. Hingon sila, hingon tong isa, nabaligya na yun akong plates nga baboy da. Nawa lagi. Gitistingan ng gani. Nga naman, dili mo sugot ang Ginoo nga ang mga believers of Christ muundang pagpasalamat nga to sa Dios. Kay nga naman, out of million, usamong napilian sa atong Ginoo. Muhangay ta muhatag pagpasalamat nga to sa Ginoo. Gusto sa Dios nga imong pagpangalagan. Dili ka mahimong barren fruit, barren trees. Gusto niya nga ikaw magapamunga. Hallelujah. Di gusto siyang mubansot ka. Gusto niyang makapamunga ka. In the right season, you bear fruit in the sight of God. Ang sanga nga mamunga, hinluan pa, he will prune. Amen. Kay daghang mga kinaiya na to mo sagabal. Mo hinungdan. Imbis mo dako ang bunga, nahapoy hing sagabal, tulok diya nga sanga, musuyog putog sustansya. Mao bitaw da sa dragon fruit nako, basta palabian, lamian man ko kay daghan kay mga udlot ba. Tan-aw nako, pasagdan ako tong mga udlot manglusot, mamunga gagmay kaayo. Dito may kato pag-graduate na ko sa elementary, trabaho dahil ko sa grower sa sagingan, banana grower. Ingon ang ingon tong supervisor na mo, daghan na ng sahaa. Kuha ana, ingon ko sir. Tambok man ni sir, sayang kayo. Kuha ana.
Mag-unsam lang katambok, kusog na mo suyop og vitamins, ang bunga aning nagtubo na, nauna, suyopon, gamay na hinoon, dili na masibo noon sa iyang kalibrit. Iko ha? Anak ba, sir? Oo, kana, lugitan na, bahalag tambok. Wala, sir. Di ka mahapdusan, ang saging mahapdusan lagi. Pasagdig mahapdusan, bahala na mahapdusan, kay muda ko ang bunga. Bahala naghapdos. Amen. Tinuod yun. Pagbunga pa, sakto sa calibration. Diha sa akong dragon fruit, tanaw na ko itong daghan kong bugway, kay sayang lagi. Kada bugway na mong ibunga. Dagmaya, oy! Sunod na. Abidlan na ako gamay, pak! Gunting, itanom nito sa lapok. Kaya mong gamot, itanom na po. Gunting, pagpamunga pa. Hapit tag sa kakilo ang isa kabunga. Asa man ka? Ingog pulin kadag kong bunga, lunlun lang mga panit? O katong iniglaksi ni mo, isan paglumsan kag kit-kit anang mong sa kadag ko. Ang gipangita, ang himsog nga bunga. Amen. Mao na po sa Christian life. Pero mao na lagi na proning time. Panahon sa mensahe ni pastor, murag iyayay. Giproningan ang kinaiyang di maayo. O saya ang garbo sa tong kinabuhi. Hinumdumi na. Musaliot-ot na. Unsay hinungdan na pilde si Eva. Na pilde si Adam. Ang hinungdan nga nung napilde si Eva, kay si Eva sige og pangita. Sige li at tumbawal. Kadagkanas daghang mga pagkaon. Pero nganong iyang ibalik-balikan tong gidili. Mao to'y kinaiyan ni Eva, discontentos iyang natilawa. Ang salapon ni Adam, iyang ipasagdan si Eva nga magsigbarkadas bitin. Mga bana, ayaw tugutin ninyong asawa makigbarkadas bitin. Tingali mo yung si Adam, kamao sa bitin, asa maibog na kong asawa ng bitin. Ayaw ka. Ang sinultihan sa bitin, mga deception, mga lie, bakat. Muna ang mayin ko ninyong mga igsuon, mga asawa, makuntintumos inyong bana. Hallelujah. Ayaw pag-associate sa bitin. At to kas imong bana mo associate. Kaya ang imong bana mo'y real barkada. Dili ang bitin. Amen? Si bana, si Adam, sigig pangutlo sa mga sagbot dito, sa mga dahon, sa mga prutas. Agoy si Iba, topol ka sigig. Mga asawa, ayaw gyud palayo sa inyong bana. Ayaw pakigbarkada sa uban, imong bana mao'y barkadaha. Wa kayo mimin, no? Bahala mo di mo mimin. Mo nang iproning, let's proning, chastening every unfruitful attitude. Nganong proningan man, aron mas mubunga pagdaghan. Kasi gusto ninyong mamunga. Mo na yun sa 1 Juan 3:24, nga magakinabuhi mo diha kang Kristo. Sa unsang paagi magakinabuhi ta kaniya, living in Him through obedience. Through obedience. Ang pagkinabuhi diha kang Kristo, mao ang pagkamasinugtanon sa iyang pulong. Kung ikaw musunod sa pulong sa Ginoo, na imong sayluhan. Adi ko moangay aning balaura, di ko ani, dili na obedience. Kung ikaw nakatuman sa siyam kasugo, na usa kasugong wa nimo tumana. Ang kaso nimo atubang nga sa Ginoo, disobedience. Kadaghan nga gituman ni Eva, nila ni Adam dito sa paradise, kadto lang usa. Nahagsa, gi-excommunicate, gi-expel sila sa paradise. Apan salamat sa gugma sa Dios, gi-restore ni Jesus. Kasi bisan kinsa nga mosalig kang Ginoong Hesus, dili malaglag, kundi may kinabuhing dayon. There is a restoration as long as you believe the Lord Jesus Christ. All the curse of judgment
will change into abundant life. Mao nang may kung mga igsoon na kan Jesus. Hunong na sa imong pakigbisog sa imong kaugaling. Hunong na sa imong pangandoy sa imong kaugalingon. Nganong mangandoy pa magkas imong kaugalingon, nga nanay Jesus mo ingon, nga naa kaniyang atong kinabuhi. Siya mo'y atong tuburan. Siya mo'y atong provider. Siya ang tanan kung siya mo'y imong unahon. If you will seek the kingdom of God first and His righteousness first, all, kung ulitaw ka, apil pangasaunon. All, kung dalaga ka, apil pamanhonon. All, kung palmirik pa ka, apil imong uma, idogang. All these things shall be added. I-priority lang yung Ginoo. 100%. All these things. Ang problema, ato amoy na priority. Gahi mo provide ng Ginoo. Kaya kita mo'y na priority. Pwede na to maundangag simba basta ang akong priority. Mao nang itanaw sa Ginoo. Nangutang na tadaan. Kaysa may nakaibaw niyo nakautang na tas Ginoo dako. Ha? 7 ka adlaw ang usa iya, ang unom inyo. Ang 7 ka adlaw kinsa man na iya sa Dios. Pila ka oras sa isa ka adlaw? Ha? Na pila ra ka oras pagsimba nimo sa Ginoo. Lugi no? Lugi. Giutangan pa natong Ginoo. Utangan pa ta, nangutang pagyuta. Di mangyuta ka bayad. Ang imong ibayad kana imong kinabuhi, alagari ang Ginoo. Salamat sa Dios. Continual receiving from the vine. Mga pagkaon, mampulong sa Dios, tubig sa Holy Spirit. Inom sa tubig sa Holy Spirit. Ang tanang giuhaw, mo inom sa tubig. Ang tanang gigutom, mo kaon gayod. Muna may kunyang mga igsoon, ang simbahan karon nagtakilid na. Nang luspad na. E di nakaayo pulong sino ang ilahang gi-feeding sa ilang kalag. Mutuo ba mo, anak? Hindi na. Mas maayo pa sa kalibutan kay overtime. Hasta paggabi, overtime. Sa Bible. Pwede pa ba nato ma-restore? Pwede pa ba? Nangandoy ba mong ma-restore na? Nga mahimo ng priority ang pulong sa Diyos? Pwede pa ba? Nangandoy ba mong mabalik na? Nangandoy ba mong pangayo ang tubig sa Holy Spirit? Pangayo ang kauhaw sa Holy Spirit? Pangayo ang kagutom? Kay wa tay kagutom sa pulong, di ta mangandoy maminaw sa pulong sa Ginoo. Kung wa tay kagutom sa pulong sa Ginoo, di ta mangandoy mutuman sa pulong sa Dios. Kung wa tay kauhaw sa Holy Spirit, magpabiling tagway power! Uga! Kung magkauga na, pag malayos, iitsa sa kalayo. Pero dili gusto ang Ginoo. Gusto ang Ginoo. Adya sa mong tuburan, mudagkay dayang tubig nga buhi, makainom niya ng kahoya, o ang kahoy nga di mamunga pagbalik. Hinigtanaw sa Dios mamunga kini. Ingon sa hiluin na. Ipruningi ang palibot ana. Ang pruning akong itanaw diha, meaning protection eh. Pag yung maproningi ka lang mong sangaha ang mamunga pagdaghan, meaning provide o ma-fertilizer. Pag yung proningi lang maong klasihang sanga kay namunga man na, ang mudang hamubunga pagdaghan, meaning na may mga ulod insekto, pamatyang insekto, kalaban niya lang mong sangaha, ang mubunga pagdaghan. Usa kada kong pinta kung ang sanga mamunga. Ang sang mamunga, pinangga sa atong Ginoo. Hallelujah. Kinsa man niyo gustong mamunga. Kinsa gusto ninyo nga mahimo nga ang pruning sa Ginoo maabot ninyo. Hallelujah. Yayay man tuod, pero agwanta ha. Kaya ayaw og ayaw og sukli og awayas pastor. Kay kana
naluoy og nahigugmas pastor sa imong kinabuhi. Kay gusto si pastor inig atubang sa Ginoo, ikaw magdagbunga. Mangutanas pastor asa man to imong membro lara ron. Daghan sila kay namunga. Amen. Mo nang usahay diha sa simbahan, na pruning time kay aron pag-abot na sa season of fruit bearing makadakag bunga. Kinsa man ninyo dinhi labing tinuod, na uban ninyo mura mo give up na. Tingali sung leader ka mo give up na kas pagkasung leader. Tingali usa ka gitawag leader sa simbahan mo kadi sa ko, papuli sa ako, kay di na ko kaya. O tingali usa ka Christian nga magkapoy man ning sigig simba. Gusto na kong mabulag sa simbahan. O di ba nasa sulod nimo nga primero perting lami apan yung pagpangalagad lami pero nagkadugay, nagkauga na. Nakinahanglan kag tubig sa Holy Spirit. Hallelujah. Nakulo ng Ginoo. Si Jesus mao'y tuburan sa tubig sa Holy Spirit. Walay bayad. Amen. Hallelujah. Kung nangandoy ka niya na nga mamunga, nangandoy ka nga nining present life nimo makita nimo ang bunga nga ang Ginoo mismo dunay kalipay. Pangandoy na. Tindog. Praise God. Manang gingon diha kung gawas kon kamo magpabilin kanako. Di gayud kamo makabunga. Apan ang magpabilin kanako mo to siya makadalag mga bunga. Mga kinabuhi kanako. Magapadayon sa pagpakigambitay kanako. Magapadayon pagdawat niining maong tubig ngayang masuyop gikan sa punuan. Magapadayon siya magsupsup pagkaon, mga pagkaon gikan sa punuan. Ingon si Jesus, ako mao ang punuan sa paras. Gawas kanako, wag yun mo'y mahimo. Ayaw bulag ni Jesus. Ayaw talikdi ang mensahe ni Jesus. Kaya kung mubulag ta ni Jesus, mubulag ta siyang mga pulong, wala yun tayo ngayon. Kung nakabati naman ni mo nga medyo, nigilaay ka na nining kinabuhi. Pangayo ang tubig sa Holy Spirit. Di mapugnan sa mga problema ni kalibutan na nagay panahon, mura muhoy-hoy imong abaka. Tingali nakaagikag mga pagsulay. Tingali imong mga mahal sa kinabuhi mo'y minutos batok nimo. Minumdumi, wala kang matapos ang imong misyon. Na si Jesus, nagpulat lang nimo. Kano sa kamuduol nga ito kanina. Nag-offer si Jesus sa buhing tubig. Iyang itudlo, kung na may mga panahon nga angay putlon, kay gusto kloningan ang makabunga. Ayaw pagmahay. Kamot na sakit ng mga mensahe. Dawata. Ayaw mo na ipaagi. Ang mahimong matanos, mangayan, makapabungag daghan. Ibalik imong pagsali nga ito kang Jesus. Kang Jesus ang imong katagbawan.